Yeah, I woke up feeling like a champion. Every move I make, I got the stamina. Eyes on the prize. Mga binati o minahal kong matalungnon. Pushing through the night. Welcome to Iko PPTV. Diri sa lungsod sa Matalom. Ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod. Guys, today is July 25, 2024. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo-invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante, pagpadaghan sa mga investor diri sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan ko sa inyong tabang guys aron ma-realize ang atuang advokasya diri sa lungsod sa Matalom. At o gayong suportahan ang administrasyon headed by sa itong buutan o natin nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga moservisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, unsa ka importante ang mga investor, ang mga negosyo, ang mga anamuhunan sa usa ka lugar. Mao gani may tabo guys. Ako nga investor maghimo og supermarket or mall diri sa lungsod sa Matalom. Kuhan ni siya moran siya ingredients kung diin ang economic nga cycle magdagan ba example kani nga si Jano ako nga investor manginahanglan kog tao manginahanglan kog kuan empleyado sa kinsa may makatrabaho ang mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom niya kuan katong may nga empleyado mukaon man to siya maka-create na pod siya o ako magluto-luto na pod na nya katong nagtrabaho sa usa ka mall manginhanglan na pod to siya o boarding house kung diin ang makabenepisyo ang diri sa atong lungsod nya doon na siya economic cycle nya mo income pod ang tagamata maka-create siya trabaho maka-create siya og panginabuhian o income sa diri sa Matalom. Ako na ngayo po nga inyo kong tabangan sa akong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Wa ako mahimo guys o di mo suporta sa akong advokasya diri sa atong lungsod. Iko PP inoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Happy Fiesta Barangay Kahagnaan, ilabi na sa atong pinakabuutan na konsihala kaya sa Barangay Kahagnaan si Madam Bitchay ang pinakabuutan na konsihal sa Barangay Kahagnaan Matalom Leyte. Hi Madam. Throw your hands up if you with it, drop it.